Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. PRO7 Action Files. Mga panghitabo naglambikit sa katawan. Ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7. Mga kasong padayong gisubay. Hatagan ng katinawan. Pinaagid ning maong tulumanon. PRO7 Action Files. Habang kaninyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. PRO7 Action Files. May hapon katong tanan, kumusta? Welcome sa atong tulumanon ang PRO7 Action Files. Kini gihapon inyong ubos nga alagad Dennis Rigner Tabar. Mao'y makiguban kaninyo hangtod ta sa alas 4:30 karong hapuna. Unya sama sa gihapon mga higala, atong ikauban ang ato ang partner ining ato ang programa. Way lain kung dili ang pinaka-busy diya sa PRO7, unya pinakasikat sad, no? Nga kadugay nagkagwapa. Bayad sa tla. Way lain may gala kung dili ang ato ang partner nga si Lieutenant Colonel Maria Aurora Lagari Rayos. Ma'am, may hapon. Maayong hapon, Sir Dan. Hilabi na sa atong suking tigtanaw aning programa ha. Kanang nagtanaw nato sa Facebook, maayong hapon natong tanan. So, mo-check ko ato nagkagwapa Sir Dan kay marag parente na sa patignaw. Yini gwapa lang. Ning gwapa Ni samot lang. ni samot kana. Putang yung apelido, Sir Dan. Okay. Unya nga ato ang bisita karon ning hapuna usa sa mga component cities, no? Yes, Sir Dan. Sa province of Cebu. Unya kini siya dili lang kay dako nga granggo official usa pod ka abogada, no? Nya ato na ning siguro diri kadag I think dili lang siguro ni siya kaduha karon. Katong heavy po siya sa Station 2 sa Cebu City, Sir Dan. Nagyas na po na to siya, no? So, Nagyas parang na di po na siya. niya bag-o siguro. Pero, in ikatulo, ikaupat. And every rank niya, Sir Dan, magyas gid nato siya. Oh. Karon kay bagong promote Guwapa, na siya. guwapa gihapon. Kinagwapahan. Oh, kinagwapahan. Niya cute, no? Oh. Way lain kung dili ang ato ang hippie sa Danao Police Station, mga gala, Lieutenant Colonel Maria Teresa T. Makatangay. Ma'am, may hapon. May hapon, Sir Dan. May hapon. Maayong hapon, Oh. attorney. Kumusta? Okay raman. Marag bago pa ni naulian siyang tingog, Sir Dan, kay pertig yung misiha atong nilabay nga mga simana tungod kay daghan siyang mga gipantrabaho kay bag-o na ang ilahang police station sa Danao Correct. City. Kung ano, kanang akong balikon to, brag, pila na mo guest, ma'am, sa ato ang programa? Kung wala ako masayop, Sir Dan, nani sa ika-upat siguro. Ika-upat, no? Ika-tulo, yes. Okay, katong mga panahon nga dili pa kita partner, no, tong brag ang ranggo niya brag kapitan pa man Kapitan siguro pa, to. Sir Dan, kay makitaan ako sa TV kay Oo. magsunod man gyud mi aning Pro 7 Action 5. Nag-guess na nila mo siya atong mga panahon na, no, niya hangtod nga ilang mahibaw-an ni Saka gid ang ranggo na Lieutenant Colonel na primero major, ma'am, no, di ba? O saan mo Major nakuha? siya. Ang ato, rank Sir Dan. prior sa Katong- Lieutenant Katong Colonel. nag-guess na katong diri sa kuan, katong Major ko ato, major Sir. pa ka, no? Oo. Bagong promote, Sir Dan. Oh, so mo na nakarindot. I-congrats sa nato. Bago pa ni nang gawas ang ilahang side mao ba? promotion. So kining Lieutenant Colonel, ma'am, karas apam din na kuan bago lang. Pagka, Sir, December 30, very good. 2020. Okay. So Lieutenant Colonel, no, niya usa sa mga babay, no, nga gitahasan paghupot og dako nga posisyon dili lang dili lungsod kun dili syudad yun, no, component ang Danao pag yun, no? Ang Danao, igingon nimong Danao usa marag mao na siya una nga syudad diya paingon ka dito sa norte. Kay gikan sa Danao ang mosunod piti panglayo ang Bugo. Yes, Sir No, ang Dan. Bugo. So mo na nga si Ug Ma'am usa po, Sir Dan, ang Kananda now is mo po na usas pinaka-busy nato nga
component city dire sa probinsya sa Sugbo. Tinuod unya dako sa na siya unya kana bang malambuon ba no progresibo nga syudad. Yes, sir, Dan. Kanundong ko sa una diha ang mga nahipi diha sa una dili mga basta-basta no nga sila si atong mga amigo sa una si Luberas Yes, na sir, Dan. nahipi na diha Elmer Lim Sir Liam, si Bato Baluno Sir Santos, si Santos nya katong imong gipulihan ma'am nga Si Si Ma'am Mamitigan. mambabay sad no himamitigan may sa tug-agi diha so kanang akong nakita nga ang Danau nindot nga kanang may rasad labi na kay mayra pagka duma ba nya labi na nga atong kapulisan mga aktibo kayo so ang Danau karon ma'am kumusta man sa kaso adit sa COVID kumusta man pila may kaso na to karon diha sa Danau? Kaso na to dira sa Danau kay sa COVID is manageable. Doon na gihapon tay nagpabilin nga mga isolation facilities. Doon na active gihapon ang ato ang contact tracing teams even if wala na gani ang present na nga mga contact tracing teams sa other nga mga lungsod. Katong imong isolation kani ato na bisita ka namo kinumdum ko nga murag ingon nga tawan no nga Ayan. Oo, napabakaron napaghapon karon murag na kuan na sad siya na unsa tawag na ma'am kaya ganing ni graduate na. ning graduate na Ang ungo. ang ungo ni apil pud sa graduate. pero napaghapon ang isolation center Yes, nagyapon ang Nagyapon isolation siya. center but pipila na lang sir ang naadira. Kaya the city was able to manage properly the programs that prevents the proliferation and further infection. Stricto ba ma'am ang ato ang stricto pa ba gihapon ang ato ang kapulisan considering nga si Governor Guin ingon nga kanang paano lang no disiplinahon lang wala stricto in the sense sa pagpamadlong. But without any punitive na action. So ang ato is humane and very democratic way of reprimanding them from not following the health protocols because we also know na nanginabuhi manggod tatanan og sama sa gisulti sa ato ang governor kari manggong taong nanginabuhi magamping gyud ni siya nga dili siya matapdan og sakit kay Yes. unsa na lang niya pagpakaon sa iyahang mga anak og pamilya kung siya masakit so siya mismo logically speaking maningkamot gyud na siya di gyud siya mamatay simbako. so naragis pagpasabot di ba Yes, nara sa pagpasabot. And our local government unit in Danau also is very receptive of this things, no? And that's why the local executive there has engaged the commitment of the barangay captains to help him enforce these protocols at a very humane and very democratic level. So kung mo nang giingon sir then nga kung hangyo nganong ato man nga silutan. So ang ato pong hangyo pod sa ato mga katawhan di na lang sad ta magmagahi. Kung ingnan ganita sa otoridad nga mo ni buhaton mosunod ta kay ang otoridad dili man na mo sulti og sa kabutang sa atong kadautan kundi sa atong kaayuhan. Mo break ta sa makajot no kay ang ato ang usa sa mga guest nato usab abi na ko og next week ni siya karon taas ning iyahang oras pero nindot sad nga uban sila Puros abogado, mag-classmate pa gini, Sir Den. nya mag-classmate no nya mga may pug-agi na mo break ta kajot nya atong pasudlo natong usa ka bisita nga amigo sa nato sukat pa kaniadto no please stand by. PRO7 Action Files. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier.
the airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! PRO7 Action Files. Okay, balik sa to ang programa mga higala o niya sa ako nang gikaingon natay laing bisita pero tan-aw nako anugon man kayo ang iyahang discussion kun ato pong Anugon po ang discussion sa atong bisita, Oo. Sir Dan, kung ato po sang putlon kay murag Mabitin. dili sad mabitin gyud ta maski usa pa lang gali, mabitin na ta how much more kun duha sila. oh nya puro ra ba to sila mayo mo discuss dito to puro agi mayog mga agi ato na tong Dili maayo mo discuss. Magbase ta sa ilang accomplishment. ato lang to siyang dila sa to sa sanganlan pero naatay patriling ba no sunod ni si ma kita pa dahito sa tong discussion ni Mama Katangay no ma'am katong akong bisita kaniadto si katong hipi mong gipulihan siya gito yun na ni pahibaw nga ongoing ang building Construction. construction inko nga may tag ikaw mo unang makalingkod ana ma'am ingin siya nga magpaabot lang ta pero maganahan po siya nga siya gi may unang hipi nga muka sa bagong police station nga nindot kayo. Yes, Sir Dan. Pero wa man gid siya maabti, no? Ya, ikaw mo ay imo yung time pero sige lang kay at least babae gihapon no ang Yes, Sir unang Dan. nakalingkod so natay ang iyahang successor. no sa gini kanindot ning maong police station o pila man ni gasto ani ma'am? Ang gasto niya is close to 80 million peso. And right now, I suppose it is the biggest police station in the entire Philippines. Yes. Like, di ba ma'am, no? Oh, Police station ni siya, sir. Upat ka andana. And then, dagko kayo og mga kwarto, fully furnished. Yes. And then we are able to come up with a deal with the Sangguniang Bayan of Danau City to award us a usufruct for 25 years free of utilities. So when I say utilities, karang Tubig, tubig, kuryente. and Abagahon sa wifi. city. Abagahon sa Mo city. kanindot no. Oo. So, ing ana ka supportive ang ato ang lokal nga panggamanan dito sa Danau sa ato ang kapulisan. Unsa man ni ma'am ang gasto ani sa city ba or sa PNP? Walay gi buo nga pundo ang PNP ani nga proyekto ha. Tanan ni gikan sa local government. Gikan sa yuta ngadto sa pagpatukod, ngadto Yes. sa mga furnitures ana tanan. Sa mga split type aircons, air conditioning system sa ato ang mga furnitures and uban pa nga kahimanan sa sud ana nga building. Asa man ni siya nahimutang ma'am? Unsa man ni nga barangay? Naana sa poblasyon mismo sa heart sa Danau mismo, duol na siya sa seaport and duol pod sa merkado. Nya ang ni blessing ani ang ato yung chief PNP Yes, no less Oh, than the chief PNP. The story behind this was during the time of the chief PNP, na siya inadunggan nga mga what we call this events in Danau nga kailangan bubuan og anti-criminality programs and other peace and order initiatives. So, nibutang siya dito, agi sa, of course, pag duma atong higayon na sa niagi nga hipi nga si Police Lieutenant Colonel Maribel Itigan, nagtukod sila dito sa PCP, Barangay Lawaan o Police Community Precinct. Because at that time, walay, dali ang pagresponde sa bukid. correct. No? So, nagtukod sila dito.
And then he also noticed na ang kapulisan is occupying a building that's decrepit, karaan, yun kayo nga building. And the reason for that is 5 years ago, the old police station was gutted Nasunog. out by fire. Oo, nasunog. O niya, ang namsa dito ang karaan nga City Hall, di ba? Oo. So gi-transfer sila nga rin sa gipuy-an na mo karon nga police station nga perti kadaan. So when Police General Sinas, our former Chief PNP, inquired if there are existing plans made by the LGU to house our local police there, he was ushered to that location, this place where the building is right now. Di pa na aning itsura, puro pa ni semento ug naong. So the Chief PNP said that it would be nice, at that time he was the regional director. So Sir Sinas at that time accordingly told na it would be nice if mahuman before he will step down as the Chief PNP. And tuod, ipaspasan sa Mayor Nito Dorano ang completion ani nga project, because he also made a promise to the regional director, who then later became the Chief PNP, that he will finish this one in time or before his retirement. And nagkatinuod, no, na tinuod gyud, nahuman gyud siya ang facility a week before the retirement of the Chief PNP. And on the basis of that promise of the mayor and the hope of the Chief PNP, muna siya mismo nga ni balik gyud to see what has been done and what has been completed. So 80 million ha, dili ni ingon ordinaryo ni Dili. nga kantidad. If ang PNP pa mao ni finance siguro ani, dili ina na sa kadako siguro ang Yes, ihatag sir, gid yes. siguro kay standard na may ihatag sa PNP, di ba? Oo. O gani Sir Dan, dili ang ang local police lang na adiha, naapod gali atong Soko. Yes. So naapod sila Component man sa crime laboratory. Crime lab, oo. So also sir, the generosity of the mayor extended not only to us line officers, but likewise to the The technical officers, technical office, which is the Regional Crime Laboratory. Recently, ma'am, he donated a fumage equipment worth 209,000 to the Crime Laboratory and sponsored the renovation of the office that was selected and intended for use of the Crime Laboratory office. All the PNP Crime Lab has to do is to submit a design, a layout of how they would want their office to look like. So, ingon ana, pagkakita sa local chief executive sa Danau, sa mao nga plano, the local government shouldered all the expenses to renovate that particular portion of the building. So grabe gyud ang pagbubo sa suporta sa ato ang Kapulisan. sa kapulisan gikan sa atong LGU Sir Dan, no? Nga 80 million. Nga mapapasana all ka, ma'am. Mao lagi Sir Dan, maadto ka Sir Dan, mingon ka nga mas nindot pa ning police station kaysa provincial police office. Okay, di man kag police station lang ina na kadako. No, Yes, pila sir, ba ni then. pila man ni ka square meter, ma'am? Ito, ang floor area ani. Pero dako-dako man siya, di ba? Ang iya ganing upat ka andana ni siya. Kay nung Yeah. dumugod ko sa una katong aktibo pa ko sa field ba. Naay ni adto nga taga Camp Crame, mga engineer to sila kuno nga mga engineer po to sa Camp Crame. Ni adto sa kanang Talisay kay ang kato kunong panding kuno unta nga ihatag sa Danau, itukod sa Danau, marag gibalhin sa Talisay kay wa kuno mo pasar ang katong yuta ba nga to nga soil test kuno wa kuno kapasar ang Danau, motong gipasa diri sa Talisay, motong nagsukot-sukot sila ngadto kay ang katong old nga building sa Talisay po na ba. Nya karon ang latest nga ang city government na gid noon mao ini finance na lang nangitag yuta, so perti pang ninduta, no? Yeah. Yes, sir, And modernizer then, ang total at area niya is 2,338 square meters. Then ang floor area niya total is 1,840 square meters. Yan na kay ngilad. So mo na imong Hindi na kay ngilad. Dili gyud siyang answer din. Di na kayo di na kayo ngilad o niya. Pag imo yung hunaon, tinuod na dila ta maglalis ani mo ni kinadak-an siguro nga
police station sa Police tibuok station. Pilipinas. Uy, And we as members of Police Regional Office 7 and take pride, no? And of course of Cebu Police Provincial Office take pride in having this kind of property to use as a home for the police. nga gikan sa katong karaan kaayo kinumdum ko sa una katong Daga Puskilis Kalsada kahoy pa to. Yes, sir, Dan. Nya nasunog. Unya paghuman Kay nung ka, sir, Dan, gilabayan pag ito sila Granada. oh. Tinuod, Paghuman dito na puskar gipabalhin karon pretty na gyud nung nindota. So congratulations Nga, ha. ang makakita po yung mga structure, sir, Dan, kung maingon ka og ang ilahang security, masecure gid sila tungod kay sa fence pa lang nila daan. Grabe na pod kaayo Correct. kaligon. Correct. Unya congratulations ha, sa ato ang kapulisan o sa kung mismo no sa mga local government unit no Yes, ang right. mayor nga o ang council nga supportive kayo sa kapulisan mo nang nihatag gid sila og nindot kayong building. Yes, sir, Dan. Og suklian po na sa kapulisan nato Tinuod. og panerbisyo ngadto sa Dan. Oh, nya karon unsa may mga accomplishment pod ninyo no nga barag bakit ka mo sa kay paminawon nga nindot kayo ato ang police station unya kay mga tao makasaway man. Gaay lang police station nindot ka sa nang usik klas kwarta unya paghuman way ayong police tawgon dugi kay motubag sa alarma. Oh, so That unsa is may true, sir, mga din, no? pamaagi nimo? Kamo kasardan ang Danao Police Station na isa na siya sa mga city police stations nga gamay ra og tawo. Okay. Gamay ra og tawo, actually duhara ang amo ang patrol car nga gadagan. So kung ingon tagamay ng tao may mahog og pila man siya 1:1 pila man. Natay ang ato ang ideal is 1:1,500. Ang ato ni abot ni hapak ta og 1,000 is to 2,400. But recently after the blessing ani nga ato ang police station gidugangan ta og napo Okay. ka police, so thus naabot ta og 85. Kara sa 85, Sir Dan, before ta moabot sa 85 kay bag-o ra man na. Katong ni Agi adna arami sa 69 ka mga pulis. And you know, karing 69 di man ni tanan mag-duty at one point in time kay ang uban Correct, ani correct. Oh. off man kay di man ni mga robot ang mga pulis. We are servicing two active police community precincts. One in Mitsumi, right in front of Mitsumi, and the other is in Lawaan. It is a Ito yung mountain lingon nga barangay bukid. that services 12 mountain barangays. It is about an hour and 15 minutes ride from Poblacion to that area. And times 2 kung mabalik ka. So imagine if without the PCP, there will certainly be delay in reaching that area there for us to provide public safety services. So doon lagay police kito nga nag-duty 24 hours. duty dito 24 hours. Oh. Then apart from that, we have also deployed and adopted the beat patrol system. So kung moagto ka karon, sir, din sa Danao, maski karong orasa moagto ka, makita nimo nga daghang pulis sa kadalanan. Especially dito sa interior portion sa poblasyon. That is a simple lang nga pamaagi nga kung makitaan man gud nimo ang pulis sa kadalanan, that is already a deterrence to the commission of a crime. And if in case there will be a crime nga makommit, no, dali sad ang responde kay ana man sila sa kadalanan, di ba? So nahitabo, sir, din na tong niagi nga buwan na kakabuot mi og 0 incident sa focus crime. Katong last na to nga regional command conference, ma'am. We presented that, no. Wala sa usa ka buwan, wala tay Wa gyud hitabo nga krimen. Why nahitabo nga 8 focus crime? Unsa man ang 8 focus crime? Krimen sa crime against property o crime against person. No, karang sa pagpangawat o sa pagbuhat og any physical harm against sa imo nga isikataw. Mo na ang mga gitawag na to nga 8 focus crime. Now wala nahitabo ato nga sa kabuhan. Nga naman ang pulis visible man. Ang pulis dali man makablit. So apart from that, we have Ang mga also padlungon brag mahadlok kay naa may presensya sa police. yes, and sa ato nga mga krimen nga nahitabo dira, Sir Dan, dali pud kaayo nasulbad. One of which tong niagi lang nga si Mana adunay gi-report nga gikarnap kuno ang iyahang motor vehicle, 4 wheels. So nag-text plus din ta, and then with our relationship with the other sa amo gud sa Cebu province, Sir Dan, na may gitawag nga
investigative implant jigsaw. So it's like a jigsaw puzzle. It has no boundaries, but you have to figure out how to solve that particular puzzle, di ba? Based on the drawings and the sketches. So using that implant, the Tabuelan, si Sir Colipano, ma'am, is Tabuelan, right? Tabuelan. Tabuelan Police Station Commander, dito na-intercept niya ang maong nga vehicle. So, in less than 24 hours, we were able to recover, we were able to arrest the perpetrator, and the following day, we were able to file charges. So, that's the dynamic the dynamic work that we have and the dynamic relationship that we have with other police stations in that area, in the northern area. Now, apart from that, we have also elicited the help of our stakeholders. Karang mga dagko nga kumpanya dira sa ato ang Danau, seeing the good things that we have done there, also extended their help to us by way of donating office equipments like computers and printers. So kani Sir Den, ang plan of action dito sa Danau is just doing the basic things in the best manner that you can do it, because kung mag-unsa man tawag himo og programa pero everyday adunay krimen, di ba? So something is wrong. Correct, The correct. program might not be what we call responsive to the issues and to the criminality issues and concerns in that particular area. So your program might not be responsive. In my case, our judicious use of our human resources, the manner of deployment of our personnel, I believe is responsive to the needs of the community, because we were able to attain in a month's period na wala nahitabo nga 8 focus crime, any of the 8 focus crime. Dako na kay Ang ato ang good Sir Den nga pero may mabantayan pag nay makadakop droga, biliba nako ani nga grupuha sa kuan, but dili na to mahatagan sad og highlight ba nga ang effort sa uban nga station nga nag-maintain nga dili sila mahitabuan og krimen. So I think and should be treated with equal weight with those nga sige operate pero gahitak gihapon ang droga, gahitak gihapon ang mga kriminal. So something probably there should be a program, an anti-criminal program initiated na responsive aning problema ha. So meaning kung why krimen nga nahitabo, The police is doing something right. Naghimo og trabaho nga itong Yes. kapulisan, no? O, Yes. Naglihok, Sir Dan. na makita nila gawas nga ang gawas siguro gid nga atong mga Okay, duha man itong pamuliser din, crime prevention and crime solution. Correct. So if you're able to prevent crimes from happening, then you're doing a good job. 'Di ba? And Pero di na if a mapugnan. crime was committed, dapat mo i-solve. And if you're able to solve it, then you're doing a good job. Mura man na siya, crime prevention, crime solution. And all the things that surround it, like PCR na naman na. Community relations, pakig-alayon with your counterpart government agencies and all that. Pero dili ko kuan si mong giingon nga bisan pa sa duha ra inyong sakyanan, considering ba no nga syudad siya unya duha ra inyong sakyanan, unsa man nga sakyanan from city government or sa PNP pa ni? Isa nga running condition sa city, donated by the city, the LGU, and isa by the PNP, Scorpio. We have already submitted a report sa other namo nga Mahindra, ma'am, nga diagnosed gyud siya nga beyond So economic wala repair. din katong Hilux attorney. Na ako isa ka Hilux, ma'am, mo na ang gadagan ron. Then isa sad ka back-to-back gihatag sa ato ang local government. And napagyud ko'y isa day nga nasa bukid. Oo, so tulo tanan. But here in Poblacion, duha ra gyud imong makita. Actually murag wa kay makita ang police patrol car because duha ra man sila gadagan diha. Oo. Pero unsa man na siya nga kuan kanang sakyanan, no? Pero bisan pa na og duha ra ka sakyanan ang magamit ninyo. Dili na siya kanabang makapugong or makababag sa inyong
trabaho kay considering nga imo makang gihingusgan ng mga police visibility, You know what, sir, beat then, patrol. yeah, we have to make do of what we have. No, if if God gives you lemons, you do not pray for oranges. You make do with the lemons given to you. So in our case, dili na ta magreklamo kung unsay na ata may atong gamiton. So mas mga motor, ilahang mga service nga mga motor, Yes. ilan ang gipanggamit personal. Yes. Aha. So mayo, very good. Unya. And the peculiar also thing in Danao is that most of the personnel there are locals of Danao. So taga-dira sila, dali ra tawgon, and then dili sad layo og biyahion. No, so that's why they were able to to volunteer their own resources to complement the requirements of the PNP. Makaingon tanong nga murag maikog mo sa tawo mga na sakyanan sa kuan sa kana Sa gani LGU. LGU kay wag oro ba ta gitagaan og kanang Actually- nindot nga building pero actually, sir, wa pa kay then- request dito nga taga Yeah, actually, sir, then we have also made representations with the Sanggunian Panglungsod of Danao City. Our request for 2 patrol cars is being deliberated for a supplemental during this coming supplemental budget hearing. So all these things, sir, then as manager man god of a police station, you do not only focus on the operation aspect of it. You must also be able to secure gains sa administrative aspect of the of being a chief of police of the city in order to kabaw nakapadayonon ang mga trabaho sa law enforcement nga unhampered o smooth flowing. Well, ako di ko mo tuo nga dili mo support ana ang local government, no? Kay nakahatag anig building nga worth 80 million dapa sa youth, dapa sa kanang salat unya kana na lang hinuong sakyanan nga usama na sa mga showcase gud nimo sa imong lugar, di ba? Kay nindot bitan-awon sad nga ang usa ka pero anang Mandawi kanang nindot kay ilang mga Manobra ilang sakyanan. ilang patrol car ba no? Nga nindot kita nagi lugos Mandawi unya mga patrol car kana bang inana nga mga sakyanan. So makaingon sad ka nga nindot man tan-awon kay mga tao sagod bilang mag-blinker diha. Madlo Feeling mo na. safe sa Yeah, mga true. tao. But you know what, in fairness sad man ba, mga naginasla, you cannot get the best of both worlds. Kaya naman sa uban, nindot kay sakyanan bati kay PNP building. Para kabalo ko Di ba? Oo. Kay wala mayuta, sir, then. Yes. Pero ako no nga I hope sad nga mahatagan og additional no ang Danao Yeah. labi na kay dito ikadinay nga doon nagi mga alarma nga gikinahanglan sa gid ka ng mga patrol car Yeah, no. we also requested, ma'am, sa regional office. In that report nga, gi-declare na namang isa kasakyanan as beyond economic repair. Itong Mahindra. So, itong Mahindra. Yeah, so hopefully, we will be allotted a brand new police patrol car by the organization itself, by the PNP itself. So, kung mag-abot sila, 10 Mayo. Bitaw. Yes. Pero arita sa imong ingon nga drugs katuig nga magsigita og kuan yun naagihapon ang mga naghangyapong mga kanang drugas na sige tag operate pero naara gihapon no. Kumusta man na ang Danao usa to sa mga lugar nga doon nato sila kita og drug cleared no. Yes. Amot og na sustain ba or na maintain ba ninyo? Na-sustain na to, Sir Den. And there was a Pero period... to barangay? Naam siguro to sa mga 14 or 16. Oo, daghan to no panahon sa na mga naging administration. So kumusta naman? Na-maintain na to, Sir Den. And actually, naay period sa Danao City nga ang ato ang drugs, the legal drug proliferation was very high. Muna nga everyday naagyud sige daghan gyud kayo dakop didto mismo sa sud sa jail facility naa didto yung mga nag monitor o nag-control sa ilang illegal drug transactions. But during the time sa existing nato nga mga leadership, I think this so good man siguro to sa panahon nila Mamitigan, then sunod sila Batubalonos, and then sa present time nagka-dwindle ang ato ang shall I say occurrence of this crime as compared to the previous years, no? So
we are reaping the gains of what was being done by the previous commanders. So I think mo good siguro na nga ato lang nga i-maintain kung unsa na ato ang gains karon. So ang mga dakop karon when we do further investigation, it turned out na dili taga Danau ang source. They just go there because naay mo gamit sa sud sa Danau. Naay mo gamit. So i-deliver dito. Mamalit. Naay mamalit, i-deliver dito, may intercept. Upon investigation, nasa gawas ang source. So right now, that is the dynamics of the illegal drug trade in Danau City. It is totally different from the way things are 5 Sa years, 10 years ago. Nga brag kusog jud kaayo, no? Tama. Yeah, Yes, sir. the program of the PNP in going hard against this form of crime really made a huge impact on this type of crime. Kay kung wala ni nato na experience, kung karon naka-experience ta og minus kayo nga occurrence ani ron, that is because niagi ta og very intense nga Correct. pagpanglimpyo sa tugkaran nato. Kinumdum ko sa una panahon ani Bato Balunos, no? Nga maghilak ang adlaw og way patay. No, nya hantod naabot sa punto nga girakrakan na lang ang police station. No, nya. And you know what, sir, then that broken window, ma'am, nga agian sa strafing, sa tong gistrafing ang Danau Police Station, which kari nga building among gi-occupy na, the old building, wala ni namo gipa-repair. Because it served as a reminder to all of the police of what these criminal elements can do to us. Correct. So, kanang pero ang overall picture nito, mingon ta nga kana sa drugs ba sa inyo ha? Kumusta man jud? Dili na kayo grabe, dili na ginagmayay na lang ang inyong mga madakpan, wala mo makanang lang mga high value individual, wala na mo anak karon? Sa amo karon, sir, then pureboyag wala na. Oo. So wala na siya inyo lang mga unsa man inyo makakonsidera diya mga user ana na lang? Natay mga user nagyapoy section 5 kay ang section 5 delivery, section 5 man na. So once you're caught delivering from point A to point B, section 5 na siya. So dakpan ka, section 5 ka. Naapod selling. Kada nagyapon siya. Dili na pareho sa una nga kinilog yun, bulto-bulto yun. So mo na lay difference karon og kaniadto. At ma'am, ang atong police station balik ta, atong police station dunay kanang prisuhan? Yes, Ano na yes, siya sir, iyang then. prisuhan? Yes na. Dako ba ang iyang Dako kayo ato ang presuhan dira. I think the building speaks for itself. If it is the Nasa biggest police station in ground the floor, yes, nasa ground floor. So at least no kung namoy madakpan na naara gihapon dito sa priso gihapon sa inyong kuan una pa matransfer sa Danau City Jail inana. I think that's the way things are good of how we handle our karing mga PUPCs. Nagyo na sila sa premises of the police station. Malipay ta nga sa imong gisulti karon ang naa na lang nato mga dili na katong mga high value kana na lang mga ginagmayay na lang no. So nindot na siya but kumusta man dito ang atong accomplishment kay usas mga gihingusgan karon kanang sugal no. Labi yes. na kanang STL topic kay na. so kumusta man ang ato adya Danau na ba nagyapon ta diha? Akong panghambog yun that in Danau we are sincerely following the no-take policy of our Chief PNP and even of the PCSO. So all that are operating in Danau, the STL operations in Danau are all legitimate STL operators. And I'm very lucky because our mayor also supports the legitimate STL operator only. Oo. So the other law enforcement sectors can validate this. Now, muna nga sa amo wala may problema. Ana nga matang sa Kanang STL. illegality. Yes. Yun sa man yun, ma'am, inyo bang individual one by one yung gitanaw ang ilang dokumento nga naagid sila nakapresent sila? like for example, naman na sila ushering, nasa na sila booth operations. So all the ushers, we obtain a list katong legitimate ushers from the STL operator, the legitimate STL operator.
And then, we demanded that all these usher must follow the guidelines set forth by the STL operator itself and the PCSO. Now, with regards also sa booth operations, we obtain the names of the operators. And these operators has individually has their respective cashiers, tellers, runners. So it's just a matter of knowing who these people are. Because in the event that there are certain violations, you will know for a certain kinsay mong dakpon at kinsay mo ang i-hold accountable and liable. That's how things are in the now. So all sa karing ushering side, kailami-tanan kinsa ang coordinators, mga manay head sa mga ushering. On the part sa booth operators, kaila pod mi tanan kinsa sila. And when I say me, that's karang me sa Bisaya, kami ang LGU ug ang police. So we are very much transparent with each other and we communicate all concerns and issues concerning this form of gambling. Sa aning matang is a legitimate gambling operations because it's sanctioned by PCSO. Mo lang gid na amo ang advantage because ang wala gyud didtoy makaingon ta nga illegal. yes, and wala po take dito of any form of illegality. Because if I hear of anyone doing it, ma'am, Alams na. alams na. Pero how about sa tigbakay? Tigbakay? Hindi na malikayan, naagi na siya. Karang tigbakay, na magyud na siya kay naman nasa bukid. And then, you know what, Sir Den, sa kadaghan sa kadako sa area, dili lang sa Danau, no? Only those things that are reported to the PNP get acted upon. Diba? Duhara may mata sa pulis. That is why we elicit the help of our community, of the community stakeholders. Kaya kung magpabutabungol rasad ang komunidad, dili isumbong sa kapulisan, Wag tayo mahimo. Wag gyud tayo mahimo. Sa kalibutan na to, nag-unsa na sila diha. and then kabawi ka nga dili sa tanan areas, especially in the province, maabot sa signal sa telepon sa ato ang cellphone. So that is one of the many challenges, no? But on our part, sige man gyapon namong panakot because we're able to elicit the help of the community. Galing gani tong niagi nga weekend aduna tay tulo panadakpan sa tigbakay sa lahi-lahi nga mga barangay. Nga naman because they trusted the police nga every time that they will send a report or ask for help, the police will be there. So at least doon na yung mga tao nga mo tawag, then ma-actionan ninyo. So nindot ta kay na nga kuan sa mga tao nga nag-report, no? Nga di maluya ba? Pero kining inyuhang gihimo karon nga mga inana nga mga kalihukan, at least ang mga tao sa inyuha diya sa Danau mo report gyud sila nga ma'am na diri na mga na sugal diri, no? Yes. Ang ana ang amo dito sa Danau, Sir Dan. Si last week nga to ang bisita ang bag-o yun nga provincial OIC. director, no? OIC. no? Unsa man po iyahang instruction diha nimo or sa inyo labi na kay syudad na ba, no? Unsa may nakabisita na ba siya diha sa inyong police station? Yeah, actually when he was designated as OIC, ma'am, no, of Cebu province, the following day he went to my building and inspected the preparations for the visit of the chief PNP. So we briefed him of our crime situation, the preparations, and everything. His guidance is simple. Pareha ka simple sa guidance sa ato ang current chief PNP karon. Na dapat malinis kasi kung limpyo ang ato ang palibot, limpyo atong panghuna-huna, limpyo atong panghuna-huna, limpyo ang ato ang feeling sa atong og confidence na to, limpyo sa dang ato ang pagpanerbisyo. So mawet to yang gidiscuss Sir Dan sa ilahang officer in charge sa Cebu province nga magsugod ang ilahang gitawag nato nga discipline zone, disiplinahon sa nato daan ang sulod sa station. So mo na ang pagpanglimpyo. So sa mando pod sa ato ang bagong chief PNP karon nga si Police General Eliasar
nga naa siya gitawag niyang intensified cleanliness policy. Una, manglimpyo sa daan sa atong istasyon o sa atong kampo. Ikaduha, ang pagpalimpyo sa ranks mao na sa ato sa kapulisan, Mga personnel nato, Mm. o ang ikatulo mao ang pagpalimpyo ngadto sa community. So community regarding na siya sa peace and order. Yes. So tinuod na no mag-una gid sa tuang opisina kay murag mahilasan man ang mga tao na nga budlong pa ang mga pulis na balbo pang mga badlungon. Sa imo diha ma'am murag kinto gid sila kay gawas nga ma-disiplina makihaan gyud. Yeah, we do not shy away from disciplining any of our men who commits a violation of our existing policies in the PNP, and much more if they will violate any law. So we do not shy away from that, and my personnel knows that, and the people whom I work with knows that. So ana lang ta sir then ato ang pamaagi, so that we will be able to let everyone toe the line. Correct. Sige pata mo padayon ato sa pangutanon si Ma'am Rayos unsa may nabisihan karon sa tuang regional director no unsa may to ang mga programa usab diyon diha. As ato sa Police Regional Officer then karon unta nga si manahuna na atatay activity nga sa Bohol regarding sa ato ang LCAC nga katong mandato sa ato ang presidente ug usapod sir den ang ato gipahingusgan ang kanang kalimpyo ug kahapsay sa Campus 7. That is align with the mandate sa ato ang Chief PNP. Before na pagawas ato ang Chief PNP, nigawas na ato ang gitawag na KK7. Kalimpyo kahapsay sa Campus 7. So, Campus 7 means Central Visayas na Oh, siya. dili to katong sa Talisay ha. Dili to mo sa Oo. mo na siya dire sa ato ang Police Regional Okay. Office 7 down to the ato ang Provincial Police Office, City Police Office to station level na to. So karon na sir then before ta maghapit mga oras ako ding ipanawagan na pod og usab sa ato ang mga komunidad nga katong gustong magpulis nga open gihapon nato ang quota for attrition para ni siya sa ato ang kuan nato nga cycle for calendar year 2021 first and second cycle. So adto ra sila sa ato ang Facebook page sa recruitment and selection section tuwa dito atong mga requirements. So open pa na siya sir Dan. Kaya may tong quota ron. 600 plus sir Den. Ya posible man karon amo ni sila mo take out sad. Wala pa gihatag nga Wala pa. kanon sa amo take out. Basta open pa siya. Kay online naman gud ron sir Den. So mao tong gipanawagan po sa ato ang bag-ong Chief PNP nga gusto unta niya nga dili na mahibaw-an na kanang kinsa nang nang-apply kay para wala na tong padrino system daw. Pero sa ato ang Police Regional Office 7 mitikuloso kay taana. So wala nang ingon nga ako ning bata wala na taana. So sa una sigurong panahon na pero karon maglisod na gyud kay dili ka basta-basta makahangyo ana kay online naman siya. Oh, pero opportunity na ni sa mga ganahan magpulis niya. Yes, sir, Dan. Katong ganahan magpulis niya labi na katong di kinahanglan criminology graduate ha, dili kinahanglan tanan nga kurso. Tanang kurso. 4 years na course. oo. Oh. Basta naa lang yun sila napulcom Or or ang mao na ang ato sa eligibility sa una ka civil service man sir dan karon napulcom. napulkom. Oh, so mo na importante kayo. So sa di pa ta mo padayon na sab no ato sa palikan si mga magkatangay. So ma'am, unsa may imuhang mga gihimo karon diha nga mga innovation or kanabang lahi sad nga kanabang marawag imuha sang gawas anang mga focus crime no unsa may imong mga gihimo diha nga imo sad nga lahi nga mga Best kalihukan practices. o mga best practices na to. Asa amo diri sa Danau ato gyud nga gi maximize ang utilization sa atong mga BPAT. I do not know with other police stations, but our BPATs here in Danau are very active. And actually, to support their what we call this one, gana sa pag-abag nato, no, kay gamay raman mi Nagya nga po kapulisan. ilang kuan support gid sila. Yeah, we lobbied for their allowance. So From city government? From the city government. So even if dili na kita ang hepe dito ma'am, magpabili na. So Ano man?
na may ordinansa sa okay. ilaha Yun, nga sir, then, allowance. ordinance. So, ang atong gibuhat dito, sir, den, dili ng mga programa nga pangkaron lang kaya ko hipiron. Kung dili, ang programa nato ron is institutional changes that will benefit not only the existing chief of police, Hangtod na but the hangtod. chief of police who will come after me. And again, I received the gains of the previous commanders that came, no? Of course, obviously before me. I want also to impart these institutional changes that I will be leaving po, hindi ka permi na adara, ma'am, di ba? To be enjoyed by the what do you call this one, chiefs of police who will succeed me. So mosad na kakaiba nga atong gibuhat dara kay kasagaran man gud ang atong gi-imagine nga programa always gyud lang sa atong organisasyon. Hatag taog bugas dito, naataan na nga programa. Manglimpyo ta diri, naataan na nga programa sa Danao. Mag-signing ta with the other fraternities, naasad taan na sa Danao. But I do not want to highlight these programs because these are usual programs that are being done by other stations. What I'd like to highlight is the institutional changes that we have made backed up by ordinances. So unsa may nahitabo? Kung dunay ordinance, unsa may naa sa ordinance di ay nga naghatag nila og allowance and then nanagining mga tawhana ug yun sa man ninyo ang pagpili ani nila unya. Kari siya ang ato ang bipat, sir, den niagi ni sila og selection from our PCR and as well as the barangay captains. So Ang punto tanan nga magud- mga barangay nagi mga bipas yun. na ay bipats Okay. na representante. Sila tanan gihatagan mi og control by the LGU on how we are going to deploy these bipats. So ato sila gina-deploy dito sa mga crime prone areas so that ma-prevent nato an occurrence sa mga crimes. And then ato asad silang assign sa ato ang kapulisan nga dili na sila magitsura nga gainusarara. So naa sila permanente dala. They also assist us in gathering of information and in identifying certain events and individuals in these specific areas that we might want or might what they call prejudice our operations if kami ang magto. Pila man ni sila kabuok. Natay sa isintay dos kabuok nga. So additional ni sa imong 80 plus na karon plus 62. Kining imong 62 mo ni sila mo duty kada adlaw shifting gihapon. Yes, we know that there's a certain degree of difficulty sa pagpangita sa regional office og mga tawo nga ipang-deploy sa stations because tanan man station ang inahanglan og additional personnel. So why wait when you can innovate? So kari karon ato ang gipangbuhat karon is something that will last for several years and not just Unit now. mag-uniform ni sila sa ilaha, ma-identify ni sila nga bipat sila. Yes. Naana sila yung mga uniform, naana sila yung mga t-shirts, they have their baton, and they have also their handcuffs. Pero way armas. Of course. Pero kini sila, naa ni sila mga tawhana, unya mo shifting ni sila. Importante nga dunay pulis nga kuyog, unya doon na po yung mga barangay nga represente ni sila from different barangay. So kung asa sila na sakop nga barangay, mora po sila mo mahog unya pulis des ilahang dapit. Actually, each barangay has their own barangay tanod. These BPAS are utilized to assist us Mutabang lang. side by side. Sa pulis. Tabang sa pulis, tabang pagpanakop, tabang ronda. Pilam sa ilang allowance mo? 1.5 ang buwan. ang buwan. Very good. No? At least doon na sila yung mapaabot Yes. nga Yes. allowance. Okay, nindot ni nga kuan. Mao ni na naman no ibipas sa uban nga mga lugar. But kining Yes, imong sir, giingon nga gi-ordinance gyud na nagi sila allowance. Mao ni sundon pud unya sa uban nga mga LGUs. Magamit ni sila sa atong kapulisan jud kay intended man sila para pagtabang sa PNP. No? So nindot True. ni nga kuan, nindot ni siya nga programa. So
apiki na ta sa panahon ma'am no, yan ito ta kay padayon kay sa size pa siguro ta mahuman, di kita mahuman siguro discuss kay daghan mo kaya itong mga nindot ng mga discussion pero naman tay katapusan gyud sa oras no. So tagaan higayon sa paghatag sa imong mensahe labi na sa taga syudad sa Danau. Again, thank you for continuing to trust your local police, and we thank the community of Danau City that they were able to provide us with that good and very much beautiful na police station through our local government unit. Trust that with that gift you've given us, dili na mo balion ang inyong pagsalig nga gihatag sa amoa. Maura to and mayong Sidlak Danau. Sidlak Danau. Oh, bitaw na. Sidlak Danau. Imong Ma'am Rayos ay buhang mensahe. Before sa kumuhatag sa kumensahe Sir Dan nga condolence dahil sa family sa Kabahog family kay nitaliwan na among former mayor o katupong sa ako ang silingan nga sa artist family condolence. So i-greet sa din ako nagkana kay kag fans club oy. Si JR Ongko ug si Ma'am Hazel Gloria sa PIA. Ano mo ba? Oh. Nagkana kay kag fans club dili ako. Imong papa day. Akong papa, nagtanaw, baka turo, manitext. Number 1 fan nimo. Okay, so panawagan ako. Pag-usab na po, dili jud ko mapulaan sa sige istorya ninyo. Ang COVID na apaghihapon karon, so basic health protocols lang yun ta. Face mask, face shield, maski dire sa probinsya sa Sugbo, nga wala na tayo mga fines, isulob lang gihapon nato ang face mask kay ang moto lagi yun ta kung maingon sila patayable jud ka pero ang problema sir Dan kung ma-hospital ta nya dili pa gyud ta patayable so ang paggasto na pod so tabangan lang nato atong tagsa-tagsa kaugalingon. So on behalf na lang sa amo ang Regional Director nga si Police Brigadier General Ronnie Seroy Montejo, kami sa Police Regional Office 7 mapasalamaton kanyong tanan og maayong hapon. Watay kong oras may gila papadayon sa to ang programa unya alang na itong nawahi sa pagtan-aw doon na tayo replay no doon na tayo replay ugma alas 9 hangtod sa alas 10 sa gabi mo na replay sa to ang programa sa PRO7 Action Files. Kini na lang inyong ubos nga lagad Dennis Rigner Tabar, ako maingon mayong hapon kanatong tanan. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Baha ug landslide tao na makwit. Pulis, pulis, kuha ami please. Linog tsunami, ginoo ko. Pulis, pulis, salba kami please. Balay na sunog, butang na nga og daw. Pulis, tawag bombe.